Usa ka adlaw, nakita ni Dido nagahaling og kahoy iyang mama para magluto og sudan. Sa iyang pagtan-aw, nakita ni Dido nga naggamit og usa ka butang ang iyang mama para maghaling og kahoy. Nangutana si Dido kung unsa ba kini. Itubag ang iyang inahan og niingon. Mao kini ang posporo. Ginagamit nako para magsindi og kalayo. Sa pagpaminaw ni Dido, nabalaka og sugod ang iyang inahan og kini misulti. Dido, ang posporo dili usa ka dulaan kay delikado og makasamad. Usa pa, inigdili maayo ang imong paggunit sa posporo ug ang kalayo maoy imong magunitan kay makabati ka og labing sakit. Maoy pagbuyag sa iyang inahan. Si Dido nga naminaw kay wala ganahi sa iyang nadunggan. Sa iyang hunahuna, nagsugod kini og plano para siya makadula sa posporo. Naghulat siya og 2 ka oras para iyang makawat ang posporo. 2 ka oras ang nilabay. Gisilip ni Dido ang iyang inahan sa sulod sa kwarto. Pagkahuman niya og siguro na kini nakatulog na, gikuha ni Dido og dali-dali ang posporo. Tungod sa iyang pinangbuhatan, dako kaayo iyang kahalipay. Nikuha siya og usa ka palito ug kini iyang gisindihan. Misagit ang iro. Sa pagkahadlok niya sa iro, natagak ni Dido ang palito tunong sa lukay. Dali kini misilaob. Sa pagkakulba, gibit-bit ni Dido ang gakalayong lukay gawas sa hawan sa ilahang balay. Naghinay-hinay ug kaugdaw ang kalayo ug dinha nabati ni Dido ang pagkasakit sa iyang kamot nga gigamit pagpunit sa nagkalayong lukay. Wawa! Gahilak og maayo si Dido sa iyang nabati. Ang inahan nga nakamata sa nadunggan, nagdagandagan og dali sa gahilak na si Dido. Sa pag-abot sa inahan, diha kini nakasabot sa mga nahitabo. Dido, ako maoy nagbalaod na dili kanimo hilabtan ang posporo kay delikado kini. Unya, gusto pa ba nimo sabon ang imong nasulayan karon? Pasaylo akong mama sa akong gihimo. Karon nakabalon ako na dapat. Maminaw sa imuha para dili ko madisgrasya og masakitan. Maayo! Sukad karon, paminaw na sa mga tambag nako sa imuha. Kay para na sa imong kaayuhan. Tara, magsulod na ta sa balay. Para akong matambalan imong paso sa kamot. Ang kalipay sa ginikanan nagsugod sa anak. Ang kahulwasan maoy kanunay na pangandoy sa ginikanan. Maong bata pa ka, paminaw sa tambag sa imong ginikanan kay para kini sa imuhang kaayuhan. Created using Powtoon.